Mayong udto sa inyong tanan, mga kaigalaan, mga kaigsunan, o padayon kita sa atong bag-o nga topiko o serye sa atong Bible study o kini nahanungod sa langit, mga kamatuoran nanungod sa langit nga atong gisugdan niadtong miaging mga adlaw. Unya atong gitubag ang pangutana nga ngano man magtuon kita sa langit. O nini nga udto, musentro kita sa atong pangunahuna sa duha ka bahin sa daan nga bag-o nga testamento. I mean, ang Juan 14 ug ang Pinadayag 21, John 14 o Revelations 21. Ang akong basahon na ang Juan 14, bersikulo 1 hangtod sa 6. Ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kamo kanako. Didto sa balay sa akong amahan, adunay daghang lawak. Muna ako didto aron sa pag-andam og lugar alang kaninyo. Dili ako musulti niini kaninyo kundi pa kini tinuod. Kung tuan na ako didto og makaandam na og lugar alang kaninyo, mobalik ako aron kuhaon kamo, aron nga kun asa ako atua sab kamo. Og mahibaluan ninyo ang dalan paingon sa lugar nga akong pagaadtuan. Mingon si Tomas kaniya, Ginoo, wala kami masayod kun asa ikaw. Muadto, busa unsaon namo pagkasayod sa dalan. Mitubag si Jesus kaniya, Ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kundili pinaagi kanako. Unya, sa lain usab nga sinulat ni Juan sa Pinadayag kapitulo 21, akong basahon gikan sa bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 4. Nahnungod kini sa palanan-awon or vision ni Juan nahnungod sa langit. Human niadto, nakita ko ang bag-o nga langit ug ang bag-o nga yuta. Tungod kay ang daan nga langit ug ang daan nga yuta apil ang dagat na wala na. Ug nakita ko ang balaan nga syudad, ang bag-o nga Jerusalem nga gipakanaog sa Dios gikan sa langit. Kini nga syudad andam na gayud sama sa kaslunon nga babayi nga nakabistig magpangkasal ug andam na sa pagsugat sa iyang pamanhunon. Unya, aduna ako'y nadungog nga kusog nga tingog gikan sa trono nga nagaingon, karon ang puloy-an sa Dios anaan na sa mga tao. Magpuyo siya uban kanila, ug sila mahimong iyan ng mga tao, ang Dios mismo mahimong ilang kauban ug ilang Dios. Pahiran niya ang ilang mga luha, wala na'y kamatayon, kasubo, paghilak o kasakit, tungod kay ang daan nga mga butang ng labay na. Diyatong atong pagtuon nato atong gidasig ang atong kaugalingon nganong importante ang pagtuon sa topiko sa langit. O atong natun-an ang unang nga rason tungod kay mo ni atong pangadtuan bilang mga Kristiyanon. Ikaduha, tungod kay gitudlo gini sa Biblia o daghang mga bersikulo nga padayag nga ato kining mahibalaan o matun-an. Ikatulo, importante ang pagtuon sa langit tungod kay mao ni dapat ang atong focus dinhi sa yuta. Ingon pa sa Colossus 3:2 na itumong nato ang atong pangunahuna sa butang nga langit nung dili sa mga butang nga yutan-on. Ang ikaapat, tungod kay tuwa dito ang atong Ginoo. Atong nahangpan, nahibaluan nga ang langit nahimong mabulokon o bililhon tungod kay ang Dios nato nga manluluwas tuwa didto. Usa sa mga pangutana nga batunan or atong pamatian or ginapangutana sa mga tawo labi o sa mga Kristiyano usab nga ang langit ba usa ka pisikal nga lugar, usab ka lugar nga pisikal. So mao ni ang atong tun-an nining atong pagtuon karon ug unta makuha ang mga misconception ug dili ba eksakto, dili biblikal mga pangunahuna tungod sa langit. Kay daghan nga mga pangunahuna nga ang langit murag kuano ba, imahinasyon lang o dili gyud siya physical.
spiritual gyud siya, walay material nga nga gisgutan sa langit. Usa ka espirituhanon nga existence. Mura bag usa lang ka pangunahuna o nidi gyud real nga physical nga lugar. Kung atong tun-an ang pulong sa Ginoo, usahay musumpaki kini sa mga pangunahuna sa ubang mga religion. O mao pud na ang atong tamdan kay ang gipadayag sa Biblia musumpaki gyud sa gitudlo sa mga Eastern religions pareha sa Buddhism, kanang simba ni Buddha, o Hinduism, kanang gatudlo nga nadunay mga lakang or pito ka ang nga maabot ka sa nirvana. Kanang ginatudlo po sa mga Griego sa panahon ni Juan o sa mga apostoles, dunay mga Griego nga mga pilosopo, pareha ni Plato. Si Plato sa ka Griego nga philosopher nga dili siya nagatuo nga ang espiritu naa sa lawas sa tao or dili pwede nga magsagol, no? So sa napiktuhan ang pangunahuna sa mga tumuluo sa mga pangunahuna nga ingon ani o sa may nabasa nato nga mga libro, mga nobela. Mao ni nga atong tun-an gyud kung kini nga andam nga or gisaad nga kamatuoran nga langit para sa mga tumuluo, physical ba ni kundi. May usa ka bantog nga magsusulat nga nagaingon siya, ang iyang pangalan si Wayne Grudem. Bantog ni siya nga magsusulat, usa ka theologian. Ang iyang pagtuo nga dili kuno kita mag-ekspektar nga usa ka lugar kini. Tungod kay ang langit presensya sa Dios. Mao na iyang pangunahuna, no, nga presensya sa Dios. So dili kuno kinahanglan nga usa kini ka lugar. So kung si Pablo nagunahuna nga usa ka lugar, ang langit, ang buting non kuno ni Pablo nga presensya sa Dios kana. Mao na ang giingon ani nga scholar. Pero nay usa ka scholar pod nga nagtuis ani, si Wayne Grudem, no? Ang una dito na nabaylo na ni, ang una ding sulti mao to si Donald Guthrie. Niya, kini si Wayne Grudem mao ni ang nag-ingon nga nagbali siya nga kung ang persona sa Dios presente, so ang kahulugan na nga naagyo lugar kay dili pwedeng presente ang usa ka tawo o usa ka persona kung walay lugar nga diin siya presente. Mura bag sa logical o tama nga pangunahuna kung diin na ang usa ka persona present, buting nun nga may lugar nga diin siya diha. Murag lamon ni gamay, no, na ang usa ka tawo mingon siya nga I'm present here, buting nun nga naa siya diha, nga may lugar nga matumbok nga naa siya dinha. Pares ba karon nga kung naa ka mo diha sa present ka mo diha sa sulod, buting nun nga nay lugar nga naa ka mo matumbok ka mo. So dili pwede nga maingon ka nga present ako ni unya way lugar nga matumbok. So ang atong pagtuo sa Biblia, nga ang Biblia nagatudlo padayag yun nga dunay physical nga lugar nga gitawag nga langit. O ato ning makita nga gibalik-balik ni or gikan sa Henesis hangtod sa pinadayag, gipadayag yun sa pulong sa Ginoo. Di na nato manigar nga ang Ginoo naa mas tanang lugar, di ba? Na ang Ginoo sa tanang lugar, gitawag siya nga omnipresent. So na ang Dios tanang lugar. Kung parehas karon nga
nagatudlo ko ninyo sa naa siya sa akua o naa sa presensya namo diri sa Singapore. At the same time, sa mauusab nga takna o higayon, nausab siya dito sa nasa siya sa inyo. So dungan ba? Dili nga kung naa siya diri sa Singapore, wa siya din na sa Davao, ug naa siya sa Davao, wa din sa Singapore. Dili nguna na atong pagsabot sa presensya sa Ginoo. Ang presensya sa Ginoo naa siya sa tanang lugar. Kay ang iyang panggobyerno, ang iyang pagdumalahan sa tanan gyud nga lugar. Kung buting nun nga ginsakop niya ang tanan nga tibuok universo, langit ug yuta ug tanan nga universo, gisakop niya. So naa siya sa ato pa ginatunan nga siya ang naghimo ning kalibutan, over and above siya sa creation, pero sa samang higayon usab presensya sa creation. Okay? Doon na ba'y mga ebidensya nga makaprobar nga ang Diyos nato ang langit, nato nga ginahisgutan usa ka lugar nga physical. Okay. Ang una nga ebidensya mao ang gitawag nato nga location. Location, okay? Kung sa may location kanang ako ning explain no nga adunay gitumbok sa Biblia nga location sa langit, dunay lugar, okay? Di mo hisgot ang Biblia usa ko lugar kung di na tumatumpok nga naanay nagyon ang lugar. So sa Henesis 1 bersikulo 1 nga una natong bersikulo mabasa sa Biblia, ingon din na sa sinugdan gimugna sa Dios ang kalangitan ug ang kalibutan. Sa Hebrehanon nga pinulungon, kanang langit nina og ang kalangitan nina dili lang usa ka langit kundi plural, sobra sa usa. Sa atong Bisaya gani ang kalangitan. So pag-abot nato sa Henesis 2 bersikulo 1, no, sa sunod nga kapitulo, mabasa nato nga nahuman ug mugna sa Dios ang kalangitan, ang kalibutan ug ang tanan nga naa niini. So giutro niya paghisgot na po ng ang kalangitan nga sobra sa usa, plural. So busa kining ang kalangitan dinhi nga iyang gitapos, dili lang ni usa kundi sobra sa usa. Ug sa atong natun-an sa miaging pagtuon nato, dunay tulo nga tong na-mentionar. Gitawag nato nga atmospheric heaven ang una, kanang maabot sa langgam, kanang makaginhawa pa ta, maabot og lupad sa langgam. Naa sa panganod, no? Atmospheric heaven. Mo lapaw na gani kita sa atmospheric heaven, gitawag na nato nga planetary heaven or lugar sa outer space. Excuse me. Outer space. Kini nga lugar, mao na ang makita nato ang mga planeta, mga bituon, o bilyon-bilyon nga mga bituon o gitawag nato galaxies, no? Na di maabot na sa tawo na ni na sa sobra kalayo. Pero naapoy gihisgutan sa Biblia nga third heaven, ikatulong langit, mao ni ang puy-anan sa Dios. Nga mao ni giingon sa ikaduhang Korinto 12 bersikulo 2, ingon pa ni Pablo sa iyang eksperyensya. Basahon ko ikaduhang Korinto 12 bersikulo 2, diha na ako kang Kristo sa dihang nahitabo kini kanako ug mga 14 na katuig ang milabay nga ako gidala ngadto sa ikatulo nga langit sa paraiso. Ambot lang kun ang akong lawas didto bagayod o ang espiritu ko lang. Ang Dios lang gayod ang nasayod. Nakaabot ako sa paraiso ug may nadunggan ako nga mga pulong nga dili malitok ug wala itugot nga isugilo ngadto sa mga tawo. So atong
atong mabatunan nga kung nahulagway ni Pablo, buting nun nga usay gyud ka lugar, no? Na description. Okay. Doon na usa ka bersikulo usab nga nagahatag og pagpadayon nga usa kini ka lugar. Mateo kapitulo 14 bersikulo 19. Mauni ang panahon nga si Kristo nag-ampo aron maghimo siyang milagro nga pakauno niya ang 5,000. Mateo 14 bersikulo 19. Gipalingkod niya ang mga tawo diya sa sagbot, unya gikuha niya ang 5 ka pan ug 2 ka isda. Ug mihangad siya sa langit ug nagpasalamat sa Dios. Unya gipikas-pikas niya ang mga pan ug gihatag ngadto sa iyang mga tinunan ug giapod-apod nila kini sa mga tao. Mihangad siya sa langit. Usap pa siya nagampo, no? O samtang nagampo siya. Mihangad siya sa langit. Sa Juan 3, bersikulo 13, usab, si Kristo nag-ingon, walay bisan kinsa nga nakaadto sa langit, gawas lang kanako nga anak sa tao, kay didto ako gikan. So doon na siya lugar nga gitumbok nga nagagikan siya. Gikan siya sa langit. Location. Di ba maka-trailing kayong or makatag na tog usa ka thrill, no, nga doon na tayo pabuton nga adtuan nga usa ka lugar. So kini nga kamatuoran nakahatag na tog mura bag thrill nga hunahuna nato nga naday tay lugar nga physical nga adtuan nga naa didto ang Ginoo, naa didto sa Ginoong Kristo ang mga anghel o dunay ang mga physical nga description niini nga lugar. Okay? Ang ikaduha, sa di pa nako ikaduha nga batunan, no? So ang kalangitan buting nun nga kung mulupad kita, mulampas kita sa mga panganod, lampas kita sa planetary heaven, atmospheric heaven, planetary heaven, murag thrilling kayo mangunahuna kita nga makaabot kita sa puloy-an sa Dios. Nga unsaon na pag-abot kung di gyud pinagi sa Ginoo. So naay atong murabag palabuton, i-anticipate nato nga kamatuoran or usa ka bagay sa umaabot na kung moabot si Ginoong Kristo, dadon kita niya nga lugar. Okay? Ang ikaduha nga ebidensya, mauna ang kamatuoran sa pagkabanhaw ni Ginoong Kristo. Ang kamatuoran sa pagkabanhaw. Si Kristo, sa nabanhaw siya, dili sa nabanhaw nga spiritual, kundi nagi siya physical nga lawas. Physical nga nakita, nahawiran, naisamad, dili gyud malalis nga may lawas si Ginoong Kristo. Unya naa siya sa langit karon, niya mubalik siya sa yuta. So dili nato murabag kung atong ibutang nga argumento nga kun na siya lawas, unya spirit, unya ang iyang atuan spirit walay lugar, murag dili matukma ba? Ang iyang physical nga estado nga giingon sa 1 Korinto 15 nga dunang yu say lawas, naga-appropriate ba murag tama tukma nga naagi lugar nga iyang adtuan ug iyang gigikanan. Okay? Kay di man siya na banhaw nga spiritual na wa siya lawas, namo gyud siya lawas. Okay? So ato yung reasonably ba makatarungan nga mutuo kita o mutamod kita na nagyo lugar nga iyang giistaran. Okay? Una, ang location, ang lugar nga giingon sa Biblia, ang resurrection ni Ginoong Kristo. Ang ikatulo, ang iyang ascension, ang iyang pagbayaw sa langit. Ascension, ang iyang pagbayaw sa langit.
Di ba si Kristo nagpabilin 40 dias, usa pa siya mibayaw dito sa langit. Ug mabasa na to sa mga binuhatan, Acts chapter 1, nga sa dihang gibayaw siya sa langit, unya diha sa bersikulo 10, samtang nagsigi pa silang tan-aw sa langit, kalit lang nga may duha ka lalaking nagbisti og puti nga mitindog duol kanila. Unya misultik kining duha ka lalaki kanila. Kamo mga taga Galilea, ngano nagatindog pa man kamo dinhi nga nagahangad sa langit? Nagahangad sa langit. Bersikulo 11 na, no? Ang Dios nga inyong nakita nga gidala ngadto sa langit mubalik dinhi sa kalibutan. Ug kun unsang pamaagi siya gidala ngadto sa langit, ingon usab ni ana nga pamaagi ang iyang pagbalik. So imagine nato o maunaw na nato nga murag ming anam-anam og saka si Ginoong Kristo hangtod sa panganod nga gitan-aw nila misaka ngadto sa langit, may kayab dito sa langit. Nya mao ni ingon sa mga anghel, mga tawo nagbistig puti nga ang inyong nakita nga Hesus nga mingadto sa langit mubalik siya sa diha gyapon nga lugar. So dili eksakto nga ang paggamit sa langit sa Biblia atong i-asumer, atong iuna-unaon lang nga spiritual, kanang gitawag nga figurative nga pasumbingay lamang. Dili na pasumbingay kundi usa ka lugar gyud nga physical. Okay? So ang lugar, ang pagkabanhaw, ang pagbayaw, no? Location, resurrection, ascension, ug ang ikaupat mao ni ang paghulagway sa langit. Gihulagway ang langit, description sa langit. Adunay detalye sa paghulagway sa langit sa Biblia. Ang lingwahe nga gamit sa Ginoo, konkreta ba? Dili maingon nato nga dili nato mahulagway. Di nato ma-imagine kay ang paghulagway sa langit sa Biblia, usa siya ka garden. Sa may imo makita sa garden. May mga tanom nindot kayo. Syudad o gingharian, no? Garden, syudad o gingharian. Tinud nga kini nga mga akong na-mentionar, garden, city o gingharian, dunay spiritual meaning sa Biblia, sa mga ubang bahin sa Biblia. Yun, di pud nato murabag isumada na lang na kung mahisgot og gingharian, garden, syudad nga puro na lang spiritual. Tungod kay naay mga papakig, ang mga analogies ba? Naay mga analogies nga ma-imagine gyud nimo nga ang langit. Kung unsa kanindot ang langit, di ba? Atong sugdan diha sa Juan kapitulo 14 unsa ang description. Juan 14, kung atong basahon diha sa bersikulo 2 ug 3, nagahisgot gyud si Kristo diha nga duna ako'y lugar nga pagkakadtuan. So usa ka lugar. Kung sa simple o yano nga pagbasa dinhi, di gyud nato ma-miss ba, dili nato masalaan kini kay simple ang yano nga pangunahon nga lugar gyud nga iyang gibiyaan ng langit o moadto siya niini nga lugar nga didto ang amahan. Diha sa Juan 14, nag-ingon siya nga muuna ako didto aron sa pag-andam og lugar alang kaninyo. Dili ako musulti kini niini kaninyo kun dili pa kini tinuod. Subuting nun nga ang pagsulti niya nga dili ko kini sulti ninyo kundi pa ni tinuod. Di siya naghatag og kanabang para lang konsuelo di bobo lang ba.
tinuod yun nga may lugar nga iyang atuan. Nga di gid siya bola-bola lang sa ato ba. Di lang siya nga gasaad aron lang mudako lang atong atay. Madasig lang kita. Unya kung atong balikan ang pinadayag 21, labi na gyud sa iyang paglagway din nga usak kini ka syudad. Sa bersikulo 2 atong makita nga kini nga syudad giandam sa usa ka bana sa iyang asawa, no. Mo na itong mabasa sa bersikulo 2. Unya sa bersikulo 4, kini nga lugar wala nay kamatayon, wala nay paghilak, wala nay kasakit. Pero pag abot na to sa bersikulo 6, pinadayag 21 bersikulo 6, ato mabasa nga adunay ang mga anak sa Dios moinom sa tubig, dunay busay nga naa sa tunga sa syudad. Unya kung moabot kita sa bersikulo 16, adunay paghulagway sa unsa kini kadak-on, no? Ang kasangkaron ug kadak-on ani nga syudad. Ingon pa dinhi sa bersikulo 16 nga 12,000 ka stadia or cubits, no? Kung sa ato pa na karon nga pagsukod 1,400 ka milya ang iyang gitas-od, kalapdon o kahabugon or cube, no? 1,400 miles. Milya, dili kilometro, mauna kadak-on. Unya, kung mabot kita sa 18, basa kita sa 18 hangtod sa 21, bersikulo 21, ang uban nga bahin ini nga syudad gipatindog sa mga malahalon nga bato. Dunay mga jewels, bulawan o mga mahalalo nga bato nga mahulagway gyud nimo unsa ni nga syudad. So gaplano ang Ginoo nga dunay bag-o nga langit, bag-o nga yuta. Adunay plano ang Ginoo, ang lingtunganay nga pagplano sa Ginoo nga kini nga lugar, kini nga langit mura ba gibag-o sa gibag-o nga creation, a new universe, a new creation, di ba? Kini usa ka kadasig gyud nga paghulagway sa Ginoo kanato sa langit. Kay diha na to makita nga sa di kini ka syudad nga naay suba, naay mga katawhan, naay may kahoy. Mga simbolo nga earthly kana bang makita na to dinhi sa yuta nga tuwa pud sa langit, no. So ang paghulagway dinhi nga kini nga analogy mura bag kung unsa nakita anto dinhi sa langit sa yuta, murag makita dito pud sa langit kay dili nato ma-imagine ang langit kung dili niya ni kung dili pa nato kini kung wala nato nakita din sa kalibutan, di ba? So to pag-imagine kung may mga butang wa pa nato nakita. Ma-imagine gyud nato kay makita nato gihulagway gid sa kining mga description nga akong gihisgutan. Unya ang gisaad sa Ginoo nga sa katapusan gyud adunay bag-o nga Jerusalem. A new earth ug bag-o nga Jerusalem. Okay, sa sinulat ni Isias kapitulo 65, bersikulo 17. Mauni ang gikutlo pud, no, murag cross reference ni sa bugna or sa pinadayag.
Isaiah 65, versikulo 17. Pamati, maghimo ako bag-ong langit ug bag-ong yuta. Ang daang langit ug yuta dili na hinumduman pa. So sa gipanagna ni Isias, atong makita nga kini nga panagna quote ba ni Juan sa bugna, no? Iyang gisulti diya sa bugna sa pinadayag. Unya, kung madto kita no sab sa next chapter sa Isaiah 66, versikulo 22, dunay sulti usab ni Isias dinha nga gisulti po ni Pedro sa 2 Peter 3 verse 13. Kaduang Pedro 3 versikulo 13. Apan nagulat kita sa gisaad sa Dios kanato nga bag-ong langit ug bag-o nga yuta din anaa ang pagkamatarong. So kini nga gisulti ni Pedro, bag-o nga langit ug bag-o nga yuta nga naa ang pagkamatarong, nga mabasa po nato sa Pinadayag 21 bersikulo 1 nga nakita ni Juan nga may bag-ong langit ug may bag-ong yuta. Ug ang unang langit ug ang unang yuta na hanaw na, wa na. Gihanaw na sa Ginoo, gipulbos na sa Ginoo, di na makita. Karon sa pagsulti ni Juan diha sa Pinadayag 21 nga dunay bag-o nga langit ug bag-o nga yuta, atong masabtan nga giusa sa Dios. Dunay pag-usa sa langit ug sa yuta. Nga dili nato ni mabasa sa uban nga mga libro kundi sa bugna lang gyud o sa pinadayag lang gyud. Nga kining bag-ong Jerusalem na naog gikan sa langit o sa bugna 21 Pinadayag 21 bersikulo 2 ug 3. Kay basahon ko. Unya aduna ako'y nadungog nga kusog nga tingog gikan sa trono nga nagingon, karon ang puloy-an sa Dios, kung sa English pa ni Tabernacle of God, puloy-an sa Dios, ang balay sa Dios. Anaa na sa mga tao, magpuyo siya uban kanila, ug sila mahimong iya ng mga tao. Ang Dios mismo mahimong ilang kauban ug ilang Dios. Ang paghulagway ni Juan dinhi nga nanaog ang tabernakulo or ang puloy-an sa Dios. Lisod nato i-deny o di nato ma-deny ba, di nato ma-set aside nga usa gyud ni ka lugar naay pag imply no na ang pagpasabot nga usa ka lugar nga nanaog gikan sa langit. Okay? Nga atong makita no nga di kita dapat maglibog ani kay tungod kay giusag gyud sa Ginoo ang langit ug ang yuta na wa nay distansya, usa na. Tungod kay ang langit ato naman ang puloy-an, no? Ang bag-o nga yuta nga iyang himuon di na ikalain sa bag-o nga langit kay ang presensya sa Dios ug ang langit wanay sala, wanay manugtintal, hingpit na nga estado. So kana mo'y dako nga kamatuoran makadasig kanato. Usahay naatay sayop pagsayop ang gunahuna nga ang kaluwasan sa ato lang nga espiritu. Dili lang sa atong espiritu kundi tibuok nga creation. Di ba? Iluwas kita dili lang sa atong espiritu, bag-ohon ganina ang atong lawas, di ba? Ingon pa sa Biblia nga dunay pagkabanhaw sa 1 Korinto 15 o pagbalik ni Kristo pagabanhawon ang mga patay o tagaan tag bag-o nga lawas, no? Nga dili na madunuton. Okay? Okay, so ang ikalima nga ebidensya mao ning atong kaluwasan, redemption. Ang atong kaluwasan nga gitawag nato redemption
gikan pa sa Henesis, nagatudlo ka nato nga kining atong kalibutan karon ug ang langit o ang makita nato mga tanan nga gihimo. Gihimo gyud sa Dios, di ba? Created by God. Gihimo sa Dios. Pero pagpakasala ni Adan ug ni Eva naguba, na corrupted, nahugawan. So nangadhi si Ginoong Kristo aron iya kining i-redeem, pagaluwason, redemption. So ang entero nga universo ga tudlo ka nato ang Biblia nga iya yung bag-uhon nga dunay bag-o nga langit ug ang bag-o nga yuta. Buting nun nga dili lang ang tawo, ang kalag sa tawo, kundi tanan, no? Bag-ohon niya. Kini reasonably o logical tungod kay kung tagaan kitag bag-o nga lawas, no? Kinahanglan pud nga naapoy lugar nga new heavens ug new earth nga atong puy-an, di ba? Kaya kung niyang gusto lamang maulang ang atong espiritu, okay? Kung gusto lamang niya ang atong espiritu mo iyang luwason, nga iyang ikauban, di na siya maghimo untag bag-ong langit o bag-ong yuta. Kaya kung maghimo ka bag-ong yuta, ang mga nasakpan sa yuta, iya po nang i-redeem, di ba? May usa ka magsulat nga si Randy Alcorn nga nagsulat dinhi na nanungod dinhi nga kamatuoran sa nga ingon pa niya, di kita mo adto sa langit unya biyaan nato ang yuta. Kundili ang Ginoo iyang dala or pagadalhon ang langit ug ang yuta sa usa kapag usa, no? Giusa niya wala nay makauwang ani, wala nay makababag ani aron mag-enjoy kita sa iyang presensya sama sa garden sa Eden. Sama sa hardin sa Eden nga wala nay kasalanan. Sa Episo 1 bersikulo 10, ang hingpit nga plano sa Ginoo nga ang langit ug ang yuta magkausag yun sa usa ka ulo or pangalagdan o usa ka otoridad nga mao si Kristo. Si Kristo namatay para kita mapakig-usa sa Ginoo ug appeal ang tibuok nga creation para sa iyang kahimayaan. Dugangan pa ni Randy Alcorn nga usahay atong nataligamaan ang mga pinulungon nga gigamit sa Ginoo nga presa ng reconcile, pagpasig-uli, restore, no? Renew, regenerate, gina-resurrect. Kaning nga mga pinulungon, buting nun nga dunay nawala, naguba kaniadto nga iyang gibalik, iyang giayo. Wala siya dili niya gubaon ning kalibutan o magmugna siya bag-ong nilalang. Tao gyapon iyang ibutang pero kini nga mga tao glorified na mga tao. Okay? Buting nun nga the same nga uri nga o sahi nga mga bagay nga makita nito sa langit pero glorified na presa tao, no? Dili gahimo og bag-ong langit ang Ginoo, bag-ong yuta ang Ginoo, New Jerusalem unya. Ang mga tawo maglain og itsura nga iyang gipangtubos. Pareha gyapon. So mao ni ang usa sa mga makadasig nga kamatuoran kanato. So ako magtuo nga mag-ilanay gyud kita dito sa langit kay ang atong itsura dili magbag-o. Pero pareha man atong itsura pero hingpit ba? Wa natay sakit, wa natay gibati nga kuano, hingpit, perfect na nga estado. Okay? Na
kining kalibutan adunay restoration i- kung himuon ang Ginoo ang bag-o nga yuta. Di ba naghandom kita dunay hingpit nga kalibutan nga walay corruption sa kasalanan nga ang Dios nakig-uban kanato sama sa kay Adan ug si kay Iba nga makipagkisiyandurot kita sa Ginoo pareha dito sa Garden of Eden. O ingon ana ang hulagway nga pasabot sa Ginoo kanato na dunay kamatuoran nga magpasabot nga mag-enjoy kita sa langit, no? So ang pangutana karon, do na ba yung mga mananap dito sa langit? Dunay dunay mabasa nato sa Henesis. Labi na gyud sa human sa pagbaha, no, sa paglunop nga mauni ang covenant sa Ginoo kay Noah. Saad sa Ginoo kay Noah. Sa Henesis 9:9 hangtod sa 17. Unya kini nga saad, watay panahon nga mobasa ini kataas man kini nga covenant apil ang mananap, apil ang mga animals. So ang Ginoo naghahimo og covenant ug kini nga covenant covenant kay Noah. Apil ni nga ang tanan sa creation, mankind, ug ang plano sa Ginoo nga mahitabo gyud ni kay sa Roma 8 gani, no, 22 ug 23 basahon ko gisulat ni Pablo. Nasayra nato ang hangtod karon ang tanan nga binuhat sa Dios nagaagulo sa kasakit sama sa babayi nga mga nakay. Bisan kita nga nakadawat sa Espiritu Santo nga mao ang unang nga gasa sa Dios, nagaagulo usab sa kasakit samtang nagapaabot kita sa adlaw nga ang atong mga lawas bag-ohon sa Dios ug mahingpit ang atong katungod isip iyang mga anak. Naluwas na kita o nagapaabot na lang nga mahingpit kining nga kaluwasan. Ang paglaom dili na matawag nga paglaom kun anaa na ang gilauman. Kay kinsa ba ang magalaom sa anaa na? So, nagahisgot ang Ginoo dinhi sa redemption sa creation, di ba? Ang tibuok nga gibuhat sa Dios nag-agulo kay naay panahon nga iyang gipasabot ni Pablo dinhi nga i-redeem niya ang creation. Ang emphasis, no, tandaan niyo ning kining pangunahuna. Ang gi-emphasize ni Kristo dili gyud nga maghimo og bag-o nga mga butang, kundi making all things new. Sa ako nag-iingon nga kita nga mga tawo nga magsasala ginabag-o kita. Dili kita nga nagbag-o sa atong itsura, kundi gibag-o ang atong kinaiya, ang atong essence, nature nato, di ba? So pwede na unta nga maghimo ang Ginoo og bag-o nga creation nga bag-o tanan. Pero dili na mao ang iyang pagpasabot sa langit, di ba? So atong tandaan nga kini nga mga paghulagway o mga pagpadayag sa pulong sa Ginoo, mga malig-on nga pagpadayag nga unsay ato nakita ning kalibutan of course, no, sa ako ng balikon, corrupted by sin, na hugawan sa kasalanan, imperfect nga kalibutan, i-perfect niya kung iya na kining i-redeem. Okay? Iya na kining pagabaguhon. O sa gingon ni Randy Alcorn, dako ni or lig-on ni nga pagpamatuod nga physical ang atong langit. Kay ngano ingon niya, sa ako nang gisulti niya tumiaging adlaw nga dili kita ka-anticipate o maghandom sa lugar nga dili nato ma-imagine. We cannot anticipate or desire what we cannot imagine. Di ka maka di ka maka desire ba, di ka makahandom og usa ka bagay nga di mo
Una-unaan di mo ma-picture, di mo ma-imagine. Gani diya sa pulong sa Ginoo gihatagan kita og hulagway kuno sang langit para mag-desire kita sa langit. Hints ni nga clues kini nga or mga sinyalis kini nga ang description sa langit di lang nato ingnon nga spiritual ni kundi literal gyud. Kung makita nato ang mga description o hulagway sa langit, nya makita nato nga dunay parang kaanggiran nini sa realities din sa yuta. Atol lang nakita no nga kining yuta ni kining din sa kalibutan na hugawan lang gyud sa sala tungod sa pagpakasala sa atong unang ginikanan. Di ba mo na nakadasig ni Abraham diya sa Hebrehanon 11 nga he was looking forward to the city. Okay? Na-imagine nga may syudad nga giandam sa Ginoo kaniya. Ang architect, ang builder mo ang Dios. Dili na physical. No? Dili na physical tungod kay imagine ni Abraham nga naay syudad, di ba? Syudad. Ang problema, dili nga ang Biblia wala nagatudlo nga nato sa langit. Kundili nagkulang na kita og paghatag o pagtamod sa mga bersikulo pagpadayag sa langit kanato. So ang atong mabasa sa Biblia nga hulagway sa langit mao nay makadasig nato nga we will long for heaven, di ba? So heaven is a physical place, usa ka lugar nga physical gyud. So kung sa atong ibasa sa Juan 14, pagpangutanan ni Tomas nga unsa mo na mo pag-adto didto? Ingon ni Kristo, kadugay na nga nato pag-uban Tomas ug pagyapon ka kay balo. O kay balo nga ako ang kamatuoran, ako ang dalan, ako ang kinabuhi. Walay makangadto sa amahan gawas kanako. Juan 14 bersikulo 6. Ako ang dalan, ako ang kamatuoran. Ang akong pangutanan lang sa ato tanan nining udto. Si Kristo ba ang atong kinabuhi? Siya bang atong kamatuoran? Siya bang atong dalan? Sigurado ba kita nga makaadto ani lugar tungod kay si Kristo mao ang atong dalan, atong kamatuoran kinabuhi? Kay atong giila siya, gidawat nato siya. Naginulsol kita sa atong kasalanan ug ato siyang gila gidawat nga atong Ginoo ug manluluwas. Kay kung dili nato na pagahimon, ingo pa dinhi sa bersikulo 6, walay makaadto sa akong amahan gawas kanako. There's no other way. No? Walay laing paagi, walay laing ngalan nga gihatag sa langit nga kita makaangkon og kaluwasan gawas sa gihatag na mao na si Kristo. Mga binuhatan 4 bersikulo 12. So hinat-unta nga excited kita o mauni ang atong ginaasam-asam ka na bang murag hinam-hinam ba, no? Ginam-hinam nga naa ko lugar nga pangagatuan nga gisaad ni Kristo nga ako moadto aron mag-andam og lugar para sa inyo ug mobalik ako aron pagkakuhaon ko kamo ay kun diin ako atuan usab kamo. Ug daghang salamat gyud og naot ta nakadasig ni sa ato tanan gumagampo kita. Ginoo, salamat gyud sa imong pulong niini nga udto, salamat sa kamatuoran nga naay langit. Salamat sa imong pulong nga nagpadayag na kini usa ka lugar nga dili lang pangunahuna sa tawo kundi imong gibutang o gipadayag kanamo. Ang imong pulong dili pwedeng nga dili matuman kay ang langit ang yuta pwede mawala pero imong pulong magpabilin. Salamat Ginoo nga niini nga udto ako sa makaampo sa nagapamati sa uban sa atong mga pagtuon nga unta makailapod sila ni Kristo nga Ginoong maluluwas o nakasigurado sila nga naa sila kay Kristo pinaagi sa ilang pagtuo kaniya. O bendisyon ni kami sa nabilin nga mga oras ni nga nining adlaw sa ngalan ni Kristo nga Ginoong maluluwas. Amen.